Mga igsuon, nganong ani akar mo karon dinhi sulod sa simbahan? Nakapangutana ba kamo niini? Nganong niamang ko dinhi karon? Lain-lain siguro ang atong tubag. Ang uban siguro moingon tungod kay obligasyon manggod nato kay Domingo man. Ang uban pod moingon magsimba gyud ko kay giiway kami ang among pamilya sa Ginoo sa kalamidad. Tingali ang inyong mga balay na abot sa tubig, pero malipayon gyapon kita nga walay nawala sa atong pamilya. Naasiguro'y atong mga kaptangan nga naapektuhan, atong mga tanong, atong mga mananap, atong mga appliances. Pero makaingon kita, basta naalang ang akong miyembro sa pamilya, makaplagan o makita ranako ang mga butang nga nawala. Sayon pangitaon ang butang, lisod pangitaon ang tao. Manhi kita dinhi, nagani ako sa simbahan tungod kay doon ako'y pangayoon sa Ginoo nga mga panalangin. Dili lang para sa akong kaugalingon, pero para sa uban. Daghan dinhi nagsimba, inyong gidala ang mga problema, dili lang nyo personal, kundili sa inyong mga minahal sa kinabuhi. Mao nga atong hinumduman kanunay nga ang atong pagsimba dili lang sa atong personal nga kaayuhan, atong personal nga kabalaan. We do not come to church, we do not worship God only for our personal sanctification or personal holiness, kundili para sa atong pagkamisyonero. Aron atong mapuy-an ang atong kinabuhi para sa uban. Ang choir, karon, nanganta sila. Ilang gipakita kanato nga ang ilang maanindot nga tingo, dili lang para sa ilang kaugalingon, kundili para mas buhi ang atong pagsimba sa Ginoo. Mga ginikanan, ang inyong kinabuhi dili para sa inyong kaugalingon, kundili para sa inyong mga anak, para sa uban. Ang atong mga public servants, ang ilang kinabuhi, ang ilang posisyon, ang ilang gahom, dili para sa ilang kaugalingon, kundili alang sa katilingban. Kitang tanan, isip mga sumusunod sa Diyos, sumusunod ni Jesus, kitang tanan, gidapit pagpuyo sa kinabuhi alang sa uban. Ug kana ang tinuod nga missionary disciple. Ang sumusunod ni Jesus nga pinadala. Pinadala. Kinsay nagpadala kanato? Ang Ginoo. Ug tukma kaayo nga sa atong mga pagbasa karon, ilabi na sa atong ebanghelyo. Si Jesus nag-ingon, kamo ang asin sa katawhan ug kahayag sa kalibutan. Wala nag-ingon si Jesus, kamo ang brown out sa kalibutan. Kamo ang kahayag sa kalibutan. Kamo ang asin sa katawhan. Mas ma-appreciate nato, no? Mas masabta nato unsa gyud ang kahulugan sa mga pulong ni Jesus kung balikan nato og lantaw kung unsa ang asin sa kapanahunan sa kakaraanan sa mga Hudiyo. Sa ilang panahon niadto, wala pa'y elektrisidad.
Mao nga ang asin dili lang pagpalami sa pagkaon sa atong sudan, kundili pagpreserbar sa karne, sa isda, ug uban pa nga mga pagkaon aron dili kini madunot, aron dili madugta, mapanis, mapanos. Sa laktod nga pagkasulti, aron dili makorap. So, the purpose of the salt is not only to give taste, but to preserve something. Sa dihang nag-ingon si Jesus, kamo ang asin sa katawhan. Buti pasabot, kamo ang magpreserbar sa mga maayo nga Kristohanon nga mithi. Ug unsa man ang mga Kristohanon nga mithi nga angay nila ipreserbar ug angay nato ipreserbar karon. Ang atong unang pagbasa gikan kang propeta Isaías, nag-ingon siya, this is how you preserve the values of the kingdom. And this is how you will become light to the world. Mahimong kahayag, kung dili kangit-ngit sa kalibutan, kung dili kahayag sa kalibutan. Unsay iyang mga gipahinumdom sa katawhan niadtong higayuna? Pakan-an ninyo ang mga gigutom. Ugunya, padayunan ninyo sa inyong panimalay ang walay kapuy-an. O tabangi ang tanan nga nagkinahanglan. Kini, literal kaayo nato nga makita karon tungod kay daghan sa atong mga kaigsuunan na wad-an og balay. Daghan sa atong mga kaigsunan karon, limitado ang ilang gisulob tungod kay nangaanod. O tingali, hangtod karon, wala pa malabhi, wala pa gayod, mauga, tungod kay dili maayo ang panahon. Si Propeta Isaías nag-ingon, kung tinuod kamo nga nagsimba sa Ginoo, kinahanglan nga matandog ang inyong kasing-kasing, mulihok ang inyong mga kamot, ang inyong mga tiil sa pagtubag sa mga panginahanglan sa uban. That is true worship. Ug mahimo ka mong kahayag sa tibuok kalibutan. Kung moadto ka mo karon sa kantilan, dili ka mo makaabot sa kantilan. Kutob lamang ka mo sa Cortez. Tungod kay grabe ang landslide karon. Naay mga heavy equipments nga gipadala, pero dili madali ang pag-clearing sa mga kadalanan. Daghan nag-ingon, bisan mga public officials, nag-ingon nga ako nakahinabi ug mga tao ug mga postings nato. Nag-ingon ang kadaghanan, Bishop, this is the first time that we witnessed this kind of impact of the disaster. Ingon ani kataas na ang tubig, dili man ingon ani kataas sa una. Ngano kaha ngayon ani ang impact sa mga kalamidad karon? Unsa kahay naguba? Unsa kahay nadunot sa atong panglantaw, sa atong pagkatao, sa atong pagkinabuhi?
basin og dunay gisulti ang atong kinaiyahan kanato. Basin og naguba og nagunob na ang atong pagmahal o pagtahod sa kinaiyahan. Tungod kay adunay duha ka mga mata nga atong gigamit, duha ka matang sa pananaw nga atong gigamit when we look at nature and creation. Una, we use our economic eye. Unsa maning economic eye? Kanang mutan-aw ta sa kahoy, sa kalasangan, sa bukid, ug atong pagtan-aw, kwarta na. Pila na ni ka bold feet. Uy, naay bukid, minaho na nato. Kwarta na kini. That is economic eye. But a contemplative eye, which is the second type of seeing. Kanamutan-aw ta sa atong kabukiran, sa atong nature, sama sa mga turista nga moani sa atong dapit, kaanindot kaayo sa Barubo, kaanindot sa inyong mga beaches, kaanindot sa Enchanted Kingdom, kaanindot sa Tinoyan Falls, kaanindot sa Laswitan, kaanindot sa atong buraog, smaller version of the Boracay diha sa Kagwait, ug sa uban nga mga dapit sa atong mga beaches. Kaprisko sa inyong mga isda. Kanindot sa inyong mga tanong. That is appreciation coming from a contemplative eye. Kanang mag-enjoy ka nga dili nimo kinahanglan nga angkonon. Kanang mag-enjoy ta nga dili nato kinahanglan gubaon. Tungod kay ang pagguba sa kinaiyahan, mao ang pagguba sa atong kaugmaon. We are committing intergenerational injustice. Ngano? Nganong intergenerational? Tungod kay ang bahin unta sa inyong mga anak, mga apo, o mga anak sa inyong mga apo, wala na'y kahoy, wala na'y healthy environment. Kay ato nang gikuha ang ilang bahin. That is intergenerational injustice. Ugunya kung mahimo kitang gusto nga mahimong asin, magpreserbar ni ini maong panglantaw, ug mahimong kahayag sa kalibutan, mabutang ang imong kaugalingon sa peligro. Tungod kay ang mga tao nga anaa sa kangit-ngit, dili gusto nga mahunong ang ilang mga dautan nga mga buhat. Mga usahay, mamiligro ang imong kinabuhi if you fight for the environment. Mao nga mianhi ako dinhi. Duha ang akong misa karon. Kaganin ng alas 6 kadlawon ning anhi ko dinhi. Ug karon ikaduha na akong misa alas 8. Tungod kay gusto na akong ipadayag kaninyo mga igsuon dinhi sa Barubo. Nga kinahanglan nato mo barog for our environment. And to fight for our environment, to protect our environment is our mission as Christians. Because the person who created our environment is God. Ug kung gusto natong ipakita ang atong tinuod nga pagsimba sa Ginoo, kinahanglan nato nga ampingan ang iyang mga gasa. Ang iyang mga gasa alang kanatong tanan, dili lang alang sa pipila ka mga tao, kundi alang kanatong tanan. Nalipay ako nga Malacanang yesterday sent the Undersecretary, the Executive Director of the Presidential Anti-Organized
Crime Commission. Ning anhi dinhi para himuon ang seryoso, sugdan ang seryoso o ipadayon ang seryoso o independent na investigation. Kita nga naghimo og matarong, dili kita angay mahadlok. Ang kadtong naghimo og daotan, mao kadto sila ang angay mahadlok. Ang mga kurap angay mahadlok og maulaw. Dili kita ang angay mahadlok. Tungod kay ana kita uban sa panalangin sa Ginoo. Ug mao kini ang panahon nga kita angay mobarog og mahimong asin sa katawhan to preserve the Christian values and to be the light of the world. Nga mahimo untang mas hayag ang barubo tungod kay daghan nga mga Kristiyanos ang nagsimba sa Ginoo. Pero mga igsoon, tanawan ninyo ang kandila. Maghatag lamang siya kahayag kung kinidagkutan o hinay-hinay nga mahilis o maupos. Ang asin, makapreserbar lamang siya sa mga pagkaon o mga butang o makahatag og kalami kung kini andam mahilis. Kamo mga ginikanan, nakasaksi niini. Kay imong hilison ang imong panahon pag-atiman sa imong mga anak. Dili ka mo ingon, tungang gabi ikaron, dili ko mo mataalang kanimo bisag maghila ka, kay ugma ra ka nako patutuyon o hatagan sa imong gikinahanglan. Ugma ra nako, pulihan ang imong diaper. Kay 8 to 5 lang ko. No? If you are a good parent, you do not care for time. Mao nga, kinahanglan nato ampingan ang atong kaugalingon aron mahimo kitang kahayag ngadto sa uban. Kabalo ba kamo unsa kamo kapalaran dinhi sa Barubo? Ang inyong lugar is a strategic location for commerce, business, and economy. Tanan mga kabulahanan mosulod sa inyong mosulod ug moagi sa inyong dapit. Gikan sa Davao, gikan sa Butuan, ug uban pa nga mga lugar. Apan, kung dili nato bantayan, kini nga mga kabulahanan, mahimo usab nga okasyon sa kangitngitan. Siguro kabalo kamo nga sa atong probinsya, dili lang sa Barubo, sa atong tibuok probinsya, ning balik na sod ug nagpadayon ang problema sa droga. Tingali, daghan mga kasing-kasing nga niya karon dinhi nga gisakitan tungod kay duna kamoy membro sa pamilya who are into drugs. Tingali dunay mga batan-on nga niya karon dinhi who are into drugs. And all of you joining us online, bisag wala kamo sa simbahan, apo naabot kamo niining akong pagwali sa atong kasaulugan sa Santos nga misa karon. Ako moingon kaninyo, stop using and pushing illegal drugs. Kay dili kini maghatag og mahayag nga kaugmaon sa imong kinabuhi. Makaguba kini dili lang sa imong kaugalingon, kundili sa imong pamilya,
Because any person who is using drugs is not only destroying himself or herself, he is also affecting the whole family and even the whole community. Not just illegal drugs, pero daghan po ang atong mga pamilya dinhi na ang mga sweldo ning paingon sa atong mga pagsugal-sugal. Ang sugal dili maayo nga maoy inyong ibuhi sa inyong pamilya. Mas dunay dignidad ang inyong mga anak. Dili ibuli tungod kay dunay korupsyon nga gihimo sa miyembro sa imong pamilya. Bisan sila mga kabos, muadto sila sa eskwelahan nga dunay dignidad tungod kay gipa-eskwela sila sa ilang mga ginikanan. Yano nga mga mananagat, yano nga mga mag-uuma, mga laborers, pero matinud-anon ug walay giyatpakan nakatungod sa uban. Mao ka na ang tinuod nga pagsimba. Ug niining higayuna kita gitawag sa Ginoo. Gipahinumduman sa Ginoo sa atong mga pagbasa karon. Kamo ang asin sa katawhan. Kamo ang kahayag sa kalibutan. Ang atong mga batan-on karon, dili sila kasabot sa ilang kinabuhi. Kita dili taganahan sa ilang pagkinabuhi. Sila pud naglisod pagsabot sa ilang pagkinabuhi. Mao nga ang pamilya atong ibalik nga mao ang atong gagmay nga simbahan. Diin kita mubalik sa pag-ampo sa Ginoo. Atong undangon ang paghimo sa telebisyon nga atong mga altar. Ibalik na to atong pagsimba at tubangan sa altar sa Ginoo. Dili ang social media mo'y makapalahom sa atong mga relasyon, kundili ang atong personal nga pagpadayag sa atong mga pagbati, mga huna-huna ug mga damgo isip usa ka pamilya. Mao nga nindot kaayo kung mangaon kamo, ipadaplin tanan ang inyong mga cellphones. Palunga una ang TV. Ang mga news, imo nang mabalikan sa YouTube. Pero ang kahigayunan nga mahinabi nimo ang imong minahal sa kinabuhi, sayang kaayo nga dili nato siya matagaan og panahon. Ampingan nato ang atong mga pamilya. Ampingan nato ang atong katilingban, ang atong parokya, ang atong diocese. Ampingan nato ang atong environment. Giampingan pag-ayo ninyo ang inyong espirituhanon nga kinabuhi. Importante kaninyo ang Ginoo. Mao nga tan-awan ninyo. Nindot kaayo ang inyong simbahan. This is a church that represents, that proclaims how important God is to our lives. Nga ang among Ginoo dili namo pwede nga mantiniran sa tulo-tulo nga simbahan. Kanang paglinog mahadlo ka asa ka mudagan. Pero karon nindot kaayo. Dili ta mahadlo. Ang atong focus when we worship God is only God ug walay lain. Mao nga magpasalamat kita sa Ginoo sa iyang pagpahinumdom kanato karon. You are the salt of the earth. You are the light of the world. Ayaw itago ang imong kahayag. Dili aron ikaw daygon, kundili daygon nato ang atong amahan nga tuwa sa langit. Amen.